Matagod. Patakilid ang daan. Takbong pugi lang ang baon. Langaw din. May hapon yung tanan dyan mga ga, another day, another life, another blessing na busog tanan. So karon nga bike na ito mga ga, kamera ni paring Ryan no. Nan ako diri sa among meeting place. Paabot na diri mga ga, ikabot ni paring Ryan. Bunal ta. Kada sa ruta ron na. Ano hang ma'am dito? Na. Kana wala ni na ruta. Wa ko ka po. Wala ibla ka ni ruta yun, yan na yung mga ma'am ba. Nice name. Grabe katugnaw. Ang kabugnaw sa panahon, magwantara. Pero ang kabugnaw siya ma-reply, pero di na sakit din yun. Huwag mga mag-ingon pre, nga patag din diri pre. Patakilid ang daan. Laksugaw. Yawo, yuho. Taga bukid dito. Kana to dito, kana shrine. Let's go, let's go. Sulta sa tong mga sa Apilig beer pre. Birat itlog. Singon tiguang ba? Pero makan na akong ubo pre. Nabot agad may mga ga. Oh. Takbong pugi lang ang baon. Balag dili pugi, di ba pre? Kamera ni gabaw. Oh, at least kibaw ta nga gwapo ta. Balag di lang sugot. Gwapo review di anindot dai. Ang gwapo kay kami ang gwapo. Sorry. Sa mga wala pang ngareno. Ngare mo kay nindot kini diri nga Suryanan dai. Ambot sa ning barangay diri. Oh, lugar. Picture niya guman diri pre. Langaw din. Sarap magbike. Dubai. Ano na kayon? Kung ganahan mo malipay mga ga pagbike mo no. Katulad nga ruta ng mga ga kay sa Antipolo Medellin ito siya no. Mao to siya mga ga ang tutusunod higayon. Ganoy TV, Anoy out. Bunal. See ya.